Tay bay, unsaon ka na pag-banking sa? Abot lang ka, bay. A few moments later. Uy, naaram din yung mga choy-choy diri. Nagunsa day mo diri, pre? Awa, aragod pre. Istorya rang mi diri ko bahin anong banking-banking ba? So sa ato pa, mangtas day mong mo banking-banking? Aw, dili pre. Mag-practice gani unta mi. Gani. Mag-practice. Pero speaking of banking, pre, na ako'y amigo nga maayo kayong mo banking. Kaila mong boy banking? Boy banking? Kinsa man taon na siya, uy? Haskang kalawgawa. Wa mo kailaan ang boy banking. Bay na unsa man taon. Kahinayan ninyo sa balita sa social media. Uy, niya saman, ganahan mong mutanaw siyang banking kay akong panhion diri aba. Bi, sige daw, bi. Karon pamtaong ko kadungog ang ngalana, oy. Yati, karon di ay ha? Lah, hasol guro na. Tawagan sa nako, be. Boy, ali diri karon dayon sa kurbada. Kay naay mo tan-aw sa imuha ba sa imong style sa pagbanking-banking diri ah. Sige. Paabot mi. Sige, bye. A few moments later. Mauguro niyo. Oy, mga busing! Lah, adi kag porma bay. Oops! Time pa. Mauni mong giingon nga mulantaw sa ako ah. Unsa pa? Tara mga pari. Adto ta sa blind curves. Kitaan ko ni sila sa akong Spider-Man nga banking be. Lintik ko din mga bataa ba. Mga pre, kita mo aning likoon dire. Lah, dili kang banking? Yawa, lisura ani ba? Dili ko mo banking dire ah. Kay bisik ra kay ni para sa kuah. Kay pananaw na ko aning kurbadahona. Street ra. Maong adto ta sa unahan kay mas lisod dito ah. Tara. Tara, sunod ta. Mga pre, abot na ta. Lah, dili kang banking? Unsa pa? Dire ko mo banking ah. Lah, hasol jud nig abilidad ba? Pero mohunat sa ko dito ah. Sige boy, hunat dito. Unsa pa? I'm a rider, provider. Pre, tanawa pag-ayo kung saan pagtirada sa kong amigo. Pakitaan ko ni sila sa kong tiradas, be. I'm a rider, provider. Hala! Tabanga ko amigo bay, tabanga! Patay! Tabanga! Kuyapan, tagam, hambog man. Patay na! Naambat! Boy! Bangon diha, boy! Kaya asa ni mo, uy! Huwag mga ni mo tarunga, good, boy! Bangon, boy! Uy! Bangon! Tayo, uy! Bangon!